Maayong buntag, may buntag ka natong tanan. Niya napod kita sa atong programa dinhi sa kahanginan, ang pagampo, pagtuon, pangutana o pagtubag hatod kaninyo sa Protector of Catholic Doctrine. Kini nyo ubos sa alagad sa hanginan sa makausap pa mga igsuon si Brad Jun Magparo. Kanunay matagbuntag inyuhang madungog makita nagasabwag kita sa tuang mga doktrina mga igsuon. Karon ato ang gisugdan ang doktrinang Katoliko kining catechism, no? Sugod ta sa kining title nga Catechism of Life of Man, mga igsuon, no? The life of man, unsa ang purpose nganong nabuhi ta nining kalibutan na, no? Unsa atong purpose niya na, mga igsuon, mga higala. Mo niya nga to ang hatagan og pag karon tuki karon mga igsuon. So pinagi kana sa simbahan, no? Ang atuang pagtudlo ng igsuon bahin nining ato ang pagtulunan about sa bahin sa kinabuhi sa tao mga igsuon. Mao na nga makabalot ta unsay purpose nato dinhi sa kalibutan nung gipanganak ta, so nganong naata. So mo na kung makabalo na ta ni sa purpose nato mga igsuon, mo na nga dili na ta mag ngita pa og lain pang butang, no? Makasayod naman ta nga na-fulfill nato ang atong katuyuan dinhi sa kalibutan. So may buntag sa tanan akong itimbaya diha si Brad Ronaldo Lagman, ato ang higala diha si Brad Alfredo Kumaingking. May buntag diha Brad Sir Alfredo Kumaingking o kang Brad Tuto Tawaay. Usab diha kang Brad Nardi de los Santos, may buntag diha. O usab sa diha kang gani tanan mga kaubanan nato nga mga kaabag, may buntag tanan mga ini parokyano sa ato ang simbahan si San Ignacio de Loyola Parish. May buntag sa tanan usab diha nga mga apostolado, no? Sa mga apostolado sa Bible Apostolate, may buntag diha, may buntag sa ato ang coordinator diha si Brad Engineer Alan Cabunok, may buntag diha. Sir, may buntag sa to ang mga kaubanang membro sa Bible Apostolate usab, may buntag kanatong tanan. Sa tanan nga mga membro sa Protector of Catholic Doctrine, may buntag. Diaka pro Piamonte, no? Si Anthony Piamonte diha sa kining liwanag o ang mga kaubanan nato diya sa liwanag natay tulo ka kauban diya, no? Sa pagsugod nining Protector of Catholic Doctrine sa kasagsagan sa pandemya, naundang gyud nato ang suma mga igsuon. Apan nagpadayon ta sa tong suma diri sa online. Usab diha kang Arnel Liginyon, kauban na nato na, no? Na naka-apil po na sa ato ang suma mga igsoon. Usab sa kang akang paripot usab Parinarde de los Santos, may buntag o kang de los Santos family, may buntag. So dili ta maglangay mga igsoon ato ng sugdan kini ato ang programa pinaagi sa pagampo mga igsoon, no? Pagampo. May buntag diha kang Junrel Samson, may buntag diha Brad Junrel Samson o kang Brad Elias Mahilom, no? Atong palakpakan yun si Brad Elias Mahilom, no? Kay mao gyud ang kanunay niya number 1 yun sa ako ang listahan yun. Salamat kayo
salamat kay kanimo brad sa pagtangkilik sa ato ang programa, no? Og kam brad Samson, no? Pwede nato ni i-share ni ato ang i-share ni ato ang programa mga higala, no? Aron daghan usab ang makabalo niini, no? Unsa ning mga doktrinas Katoliko o kining pagtulun-an nga gibilin sa atong Ginoo dinhi sa kalibutan diya sa iyang simbahan. So di ta maglangay mahigala at ning sugdan niya to ang programa, no? Pinagi sa pag-ampo. So mag-ampo ta mga igsoon. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. My God, I adore you and love you with all my heart. I thank you for keeping me safe through the night. Through your beloved Mother, I offer you my day today for the conversion of sinners, for the holy souls in purgatory, for all who need your mercy, especially those who suffer from poverty, ignorance, sickness, epidemic, war, calamities, violence, terrorism, genocide, for special children, and for persons with physical, mental, and emotional disabilities, for those who suffer from persecution, loneliness, abandonment, and exploitation, for the rehabilitation of drug addicts, for the protection of refugees and migrants, those who work in troubled areas, for travelers, for universal peace, and for those who are to die this day. Dearest Jesus, keep me today from all sin and harm. Dearest Jesus, keep my family today from all sin and harm. Dearest Mother Mary, be with me and my family today and always. Amen. And of Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Okay, sa makausap, good morning, no? Good morning sa tanan atong palapakan itong mga gahom nga Diyos, mga igsoon, no? Good morning dia kang Charlie Suway Bagyo Soyko. Oy Brad, may buntag dia Brad, ato ang kining nigpangalaga dia sa altar, no? Mo ni ang sakristan, Brad Charlie Suway Bagyo, no? Padayon sa ato ang dagan sa kinabuhi dia, Brad, isip nangalagad sa ato ang simbahan o sa ato ang Ginoo. Oras na to, alas 5:50 na sa kabuntagon mga igsoon sa bulan sa Mayo, no? Pitsa 24, 2022 sa adlaw nga Martes, no? Mao ni nga to sugdanan niya to ang kining programa, no? Life of Man, no? Sa maning kinabuhi sa usa ka tao mga igsoon, no? Usa ning iyahang kining purpose nganong nabuhi kita niining kalibutan, no? Ang pinaka purpose yun ani mao nga to know and love God. So mo gini ang pinaka purpose di ani mga igsoon, no? Ang kinabuhi sa tao, pinakatumong nga buhi ta aron makabalo ta sa kaniya ug ato siyang higugmaon. So mao ni ang purpose nato. Mao na nga kumawa na ning purpose mga igsoon, di na ta ni kabalo mo wala na ta nang pagtuon, wala na ta nang paningkamot nga makabalo ta kung kinsa ang atong Dios, unsa siya ka makagahom, unsa o di na ta maningkamot nga mo buhat
mohigugma kaniya pinagi sa mga pagsunod sa iyang mga pagtulunan, mawad-an jud tag kinabuhi. Kaya ang kinabuhi gikan man gyud sa iya, mo ni ang purpose sumala sa katekism nato mga igsoon, sumala sa simbahan, sumala sa Biblia, sumala sa sagradong tradisyon. Mao ni ang purpose nganong nabuhi ka, to know and love God, no? And of course the history of salvation, that God always remind us, sa mga unang mga katawhan sa Dios, ang mga Israelita, bisan wala pag Israelita mga igsoon, kanunay yun nga miduol ang Dios aron pagpahinumdom nga angay siya nga ilhon, angay siya nga higugmaon kay ang tanan. Bisag basahon nimo ang pinakaunang libro sa Biblia, mao gyud ang kining purpose sa Ginoo nga gibuhat niyang tao aron nga simbahon siya, igugmaon siya o maibalaan siya. So pasiuna lang na, no, maigsuon nga mao na ang pinaka objective sa ato ang topic karon. Mao na nga pinaka objectives niini mo ang to know and to love God. Mao ni ang at least nga kabalo na ta, di na ta malayo sa ato ang topic. So ang katekism mga igsoon, ang katekismo sa atong simbahan nagpahibalo nga that God siya ang infinitely perfect and blessed, no, mismo, no, himself, in a plan of sheer goodness freely created man to make him share in his own blessed life. So ang Dios mga igsoon, sa walay kinutuban niya nga hingpit ug bulahan sa iyang kaugalingon, sa usa ka plano sa hingpit nga kaayo gawas nun nga naglalang sa tao aron mahimo siyang makaambit sa iyang kaugalingong bulahan nga kinabuhi. So ang Dios mga igsoon, pinaagi sa iyang gahom, pinaagi siyang walay katapusan nga himaya, naglalang siya, nagbuhat siya sa tao aron makaambit sa iyang pagkabulahan, sa iyang pagkaharuhay sa kinabuhi. Mo na nga sa pagsugod jud sa kalibutan mga igsoon, pwede gyud ka hayahay sa unang mga tao, no, nga sa pagsugod sa kalibutan wa gyud naghago ang mga tao, wa gihago ang unang tao, ang unang Adan, kay mahimo nga kanon ang tanang mga pagkaon. Mao na nga kung basahon nato na sa Genesis mga igsoon, sa pagsugod sa kalibutan gibutang ang tao diya sa tanaman sa Eden, no, the Garden of Eden. So nga tuwa didto ang tanan, no? Tuwa didto ang tanan nga kalanon. Muna nga nakagibuhat ang tao sa pagsugod jud, nakaambit jud sa tawagan ni kabulahan ang tao gikan sa pagkabulahan sa Dios. Muna ang atong basahon sa Genesis Kapitulo 2 sa versikulo 15 mga igsoon, mao ni ang nakasulat diya sa Biblia. Yung atong basahon. Okay, nagingkod diya mahigala. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron may magkatiman og magbantay niini. So ug atoan ng tukion yun ng Garden of Eden mga igsoon, mao gyud na ang garden nga mao ang makaingon ta nga paraiso. Naatanan diya pagkaon, naatanan diya bunga, no? Ipadayon nato sa 16 sa kapitulo 2 versikulo sa kapitulo 2 sa libro sa Genesis gyapon mga igsoon. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. So, pertigyod ka bulahan ang tao sa pagbuhat niya sa kalibutan. Dili ingon ani de ang kinabuhi sa tao. Nga kita naglisod. So, kung tanawon nato ang Biblia, pertigyod ka nindot kay walay bayad, no? Walay bayad kaniadto. Dili walay bayad ang pagkaon. Una nga
libre, no? Ang giingon sa Ginoo sa Kapitulo 2 bersikulo 16, makahimo kamo pagkaon sa tanan. Mao na nga pertigyod ka bulahan ang unang mga tao. So muna nga gibuhat sa tao sa Dios ang tao aron makaambit sa iyahang pagkabulahan, no? Muna na atong basahon sa Hebreo Kapitulo 2 bersikulo 10. So, sa nakabutang mga igsoon, tuwa sa ning kuanon ba tong Biblia. Hebreo Kapitulo 2 bersikulo 10. Sa may nakabutang mga igsoon, ang Dios may nagbuhat og nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Hesus, pinaagis pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Mao na nga bisan og nakasala ang tao mga igsoon, maningkamot gyapon ang Dios nga dad-on pagbalik nganha sa kahimaya sama sa nahitabo sa pagsugod sa kinabuhi sa tao dinis kalibutan nga nakaambit yun sa himaya ug pagkabulahan sa Dios. Muna nga sa pagkahimulag sa tao sa pinagi sa sala, ang Dios wala gyud nagundang sa pagpabalik niini nga ang iyang binuhat ibalik niya ngadto sa pagkabulahan. Muna nga iyang gipadala gyud iyang bugtong anak nga iyahag yung pinalangga, no? Muna mabasa nato diha sa John 3:16 mga igsoon, pinakasikat na nga verse nga tungod sa paghigugma sa Dios kalibutan iyang gipadala iyang bugtong anak. Muna nga inana gyud aron nga mabalik ta sumala diha sa Biblia, basa nato, aron nga makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mo ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. No, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, mabalik kita ngadto sa himaya. Pinaagi sa iyang pagluwas kanato. So, wa gyud nagundang ang Dios sa paghigugma sa tao luyo sa pagkahimulag niini, pinaagi sa pagpakasala. Muna nga daghana ang nakaambit ug balik nga ng himaya kanang bulahan. Daghan ang nakaambit niya na mga igsoon gani walay makaihap na, no, nga nakaambit niya na nga tinuod jud nga gibalik sa Dios ang pagkabulahan sa tao luyo sa pagpakasala. No, mabasa nato sa gipadayag nga gibalik gyud sa Dios ang tao kay nakita naman dito sa langit nga dunay na nakabalik niya ng gitawag nga sama sa Eden mga igsoon, nga sama sa paraiso nga nakita ni San Juan dito sa langit ang dili maihap nga katawhan. Atong basahon sa gipadayag Kapitulo 7 bersikulo 9 mga higala magkanayon. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, katawhan ug pinulungan. Ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. So mo ni mga igsoon nga kini didto na gyud ni sa paraiso, didto na gyud ni sa kanang sa langit, kay mo naman ni ang trono sa nating karnero. Ug nakita didto ni San Juan nga di nay katawhan nga nagdala og palwa nga walay makaihap. So ang katawhan sa Dios gihiusan niya diha sa iyang simbahan, ug ang simbahan nga iyang gitukod mao ang Katoliko nga simbahan. Og nakita niya ni San Juan nga dunay nakasulod didto sa gingharian kanama mao na ang trono sa Dios. So bot pasabot mga igsoon nga ang Ginoo wala masayop sa iyang saad nga iyang gibuhat ang tao aron makaambit
sa iyahang pagkabulahan. Og katong nalangit na mga igsoon nga dili maihap, nagikan sa nagkalain-laing nasod, banay katawhan pinulungan, nagbarog sa trono sa nating karnero, nakaambit sa pagkabulahan na usab. So mao na ang purpose nato mga igsoon, nga amo na ang purpose sa Dios usab, nga gibuhat ni ang tao aron makaambit usab sa iyang pagkabulahan. Gibuhat sa Dios ang tao usab. Kita usab ang purpose nato aron nga mo padayag sa atong gugma kaniya, o mo hibalo o mo sa tunohim mga igsoon. Mao na. So ninot ang ato ang doktrina nga mao day na kabalo na ta, so nasayod ta sa ato ang sangputan, no, nga ibalik ta niya nganha sa kahimaya. Mo na nga tungod niini sa matag panahon o matag dapit, ang Dios mo paduol sa tao. Mo na ganina ato nang nasugdan nga ang Dios gyud mo paduol luyo sa atong pagkahimulag. Ang Dios gyud nagbuhat sa sa plano sa pagluwas gyud, no, gikan sa ila Abraham hangtod na sa 12 ka banay sa mga apostoles, hangtod na sa bag-ong kasabutan nga mao ang 12 ka nga gipili sa Ginoong Hesukristo, ang 12 ka apostoles, hangtod na usab dinhi kanon sa kining bag-ong henerasyon sa iyahang katawhan nga mao ang simbahan. Nga pinaagi niya ng simbahan mga igsoon nga aduna gyud lihok ang Ginoo o buhat ang Ginoo sa kanunay nga pagpaduol sa tao. Gitawag niya ang tao sa pagpangita kaniya, sa pag-ila kaniya, sa paghigugma kaniya sa tibok niyang kusog. Muna nga ang Dios mao'y unang nahigugma kanato, nangita kanato aron nga kita usab muila kaniya, muhigugma kaniya. Muna atong basahon sa unang sulat ni San Juan sa kapitulo 4 bersikulo 10 ug sa kanang sa 19. Unahon nato ni sa bersikulo 10 mga igsoon. Unsa may giingon ni San Juan mga igsoon sa iyang unang sulat atong basahon? Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundi siya mao'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. So dito po nato sa 19, so may giingon sa 19 mga higala. Busa nasayod og nagtuo, busa nasayod kita og nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma og ang kinabuhi subay sa gugma ana sa Dios ug ang Dios ana kaniya. Mo na nga nasayod ta mga igsoon nga gihigugma kita sa Dios. Mo na nga ang Dios gyud ang unang nahigugma sa tao. Mo na nga gitawag kita sa Dios mga igsoon kay tungod sa iyang gugma ug aron usab nga kita mohigugma usab kaniya. So mo ila usab kaniya. Mo na nga kinsa may gipangita sa Dios, kadtog yung wala nakapangita o kadtog yung wala nakaila na kaniya, kadto pong wala na nahigugma kaniya. Ug kinsa man kadtong wala na nahigugma kaniya mga igsoon, mao kadtong tanang mga tao, kaya ang tanang mga tao mga igsoon makasasala. Mo na nga bakakon mo ang tanang tao mga igsoon, no? wala gyud makaingon sa ato adri nga wa ta kapamakak. Mo na nga kita gipangita gipangita sa Dios, no? Kaya kitang tanan lagi makasasala, no? Apan ang Dios magpabilin nga matinud-anon kanato, no? Atong basahon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 4 mga higala. Usa may nakabutang wala magpabilin nga
maminatud-on ang Dios bisan pa og magpabilin kining wala di sumpay manispikas god, no? Magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pa og bakakon ang tanang tao. Kung ato na i-atras mga igsoon, masabdan nato ng naay exclamation point ya nga wala. Atong i-atras sa 3-3, no? Unsa may anaan niya na kung pipila kanila wala magmatinud-anon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman ang Dios dili usab mutuman sayang saad? Amo na nga wala magpabilin nga matinud-anon ang Dios bisan pa og bakakon ang tanang tao. So mo na nga ang Dios kanunay gyud nga nangita sa tao aron nga ibalik sa pagkabulahan pinaagi sa pag-ila kaniya o sa paghigugma kaniya kay ang tanang tao gyud ang nakasala. Ang tanang tao ang ipangita gawas adtong wala na nabuhat nga sala. Katong ng mga nasantos na mga nasantos na mga igsoon, sample mga propeta o mga apostolis kana iya na sa Dios kay mga balaan na siya. Atong basahon og wa ko masayop nakalimot ko ang sitas. Episo 3:5 maguro na mga igsoon, no? Episo kapitulo 3 bersikulo 5. Unsa may nakabutang ana itong basahon. Pwede kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostolis ug mga propeta. So gawas niya ng mga apostolis ug mga propeta mga igsoon, mga balaan na siya ningon ngadto sa iyang mga balaang apostolis ug mga propeta. Mo na nga ang tanan nakasala gawas ang tanan makasasala. So ang tanan gipangita gawas sa mga balaan na sama sa mga sumusunod ni Kristo, mga apostolis, mga propeta, sila Moises, sila Elias. Dili si Elias nga mahilom mga igsoon na panpanan ning kamot pa ni si Elias mahilom nga maapil niya ng katawhan sa Dios nga di maihap dito sa langit, nagdalag palwa. So katoliko gyud tupod mga igsoon kay nagdalag palwa mo na nga padayon ta. So inana ang Dios gyud ang nangita sa tao aron nga iyahang mayong buntag diha ka bro ads. Mayong buntag bro ads. So salamat sa atong pagtan-aw sa atong live. Pwede nato i-share, pwede nato i-like, no? Ang Dios pagpanalangin kanimo. So mayong buntag. So inana mga igsoon nga ang Dios naningkamot sa pagduol sa tao aron nga kanang ilhon aron nga higugmaon niya nato ang Dios, no? Atong basahon sa unang Tesalonica 1:4 mga higala. Sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 4. Mga igsoon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. So ang Dios gud ang nangita, ang Dios gud ang nagpili. Dili kita ang nagpili sa tong kagalingon aron maiya sa Dios. Dili ang Dios gud ang nagpili, no? Kay tungod na sa iyahang gugma. Ina na mga igsoon ang kanindot sa Dios nganong gibuhat niya ang tao aron iyahang higugmaon aron kita makaila kaniya o usab kita mohigugma kaniya. So may giingon sa panultihon mga igsoon sa kapitulo 8 bersikulo 17. So may giingon sa panultihon atong basahon 4:17. Okay. 8:17. So 8:17 day. So sa ay masayop gyud mga higala. 8:17. So may giingon diya, gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako makakaplag kanako. So mo na gihigugma sa Dios kung kita
nahigugma usab kaniya. Unya kung mangita kita kaniya, wa gina siya nagtago-tago mga igsoon. Ang Dios kanunay dayag kay siya usab gipangita kita. Busa makita gyud nato siya ug makaplagan nato siya kung kita magsugod nagpangita kaniya. Kay ang Dios kanunay mga igsoon pag ato siyang litukon adunay duha o tulo nga nagkatigom anaa gyud siya. Mateo 18:20. So yun ana kalindot ang ato ang pag-ila sa Dios. So dugang pa iyang gitawag ang tanan nga mga tao. Iyang gitawag ang tanan nga mga tao nagkatibulaag og nabahin tungod sa sala. Ngadto sa panagiusa sa iyang pamilya ang simbahan. Sumo na nga kitang tanan nga mga nagkatibulaag o nabahin tungod sa sala, gusto kita nga hiusahon sa Dios. Gitawag kita sa Dios. Pinaagi diha sa paghiusa sa isip pamilya diha sa iyang simbahan. So kubot pasabot kung kita aduna kitay nahisakop kita diha sa iyang simbahan, kana mao kana ang timailhan nga gitawag kita sa Dios. Kay nahiusa man ta isip pamilya niya diha sa simbahan. Muna kung wala tay simbahan nga gipasakupan, so wala pa ikaw nga naminaw, wala pa kita naminaw sa tawag sa Dios. So usa pa na ka proseso sa pagpangita na. So kitang tanan kabalo naman ta nga naagyoy simbahan nga gitukod ang Dios aron nga mausa kita. Mo nay pag-ampo sa Ginoo mga igsoon nga mausa kita isip pamilya diya sa simbahan. Sa migiingon sa Juan 17:21. Ebanghelyo ni San Juan. Mga higala, mga igsoon, atong basahon. Okay. Nag-ampo ako, ato ipakita sa to. Okay. Nag-ampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila. Dinhi kanato. Sama nga ikaw ani kanako og ako anaa kanimo aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mo'y nagpadala kanako. So mo ni ang kitang tanan sa umaabot ka panahon mabalik nga nahiusa ang tanan. Sama nga ang anak ug ang amahan usara. Juan 10:30. So mo na dili usa nga persona apan usa sa ilahang nature. Usa silang nature. Usa silang kinaiya, usa sa ilahang gahom. Muna mga igsoon. So padayon ta mo na nga mausa unta. May buntag diha kang Brad Lloydan Buhia. May buntag diha Brad Lloydan Buhia. Salamat sa pagtangkilik o paki-share lang for Brad o paki-like. Anang like naman siya, no? Daghang salamat. Bulahan ang mga mi dawat sa naminaw sa ato ang sa pulong sa Ginoo sa pagtulon-an ngayang gibilin sa iyang simbahan. Okay? So, muna aron matuman kining paghiusa mga igsoon sa diha nga ang kahingpitan sa panahon miabot na. Aron matuman kini gipadala sa Dios ang iyang anak ingon nga manunubos ug manluluwas. No. Kining paghiusa kanato, igihiusa ta isip pamilya sa siyang simbahan. Matuman kini pinagis pagpadala sa Ginoo sa amahan siyang bugtong anak, no? Gipadala sa Dios ang iyang anak ingon nga manunubos ug manluluwas. Diha sa iyang anak ug pinagi kaniya iyang gidapit ang mga tao nga mahimong diha sa Espiritu Santo iyang sinagop nga mga anak, no? Gidapit ang mga tao magigsuon, no? Diha siyang anak pinagi siyang anak, gidapit ang mga tao aron mahimong iyang mga sinagop nga mga anak ug sa ingon manunubos sa iyang bulahan nga kinabuhi. Na mga igsoon nga aron kita mahimo nga anak sa Dios, no, pinaagi sa pagkasinagop nato. Kita nahimo kita nga anak sa Dios tungod kana sa pagkahiusa nato sa kang Kristo nga anak niya.
So unsaon nato pagkahiusa kang Kristo nga anak niya, pinaagi sa pagdawat nato sa bunyag. Kinahanglan nga mahiusa ta sa Kristo, kang Kristo aron maiya ta nga sinagop sa amahan. Unsaon pagkahiusa aron mahimo tang anak sa amahan, baliko nato pinaagi sa bunyag. Usay magiingon sa kining Roma 6:3 mga igsoon, atong basahon sa Roma 6:3. Nasayod kamo, atong basahon. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. So pinagi sa bunyag nahiusa kita kang Kristo. Si Kristo anak sa Dios, kita usab nakaambit sa pagka-anak sa Dios. Pinaagi sa pagsagop na kanato, no? Pinaagi sa paghiusa diya sa ato ang Ginoo. Nakaambit kita ni ana, no? Mo nagiingon sa Galacia usab Ginoo, ay igsoon. Galacia 3:17 o ko masayop. O 3:16. Nakalimutan tatong sitasa mga igsoon. Kalimot pa na muna nga pinagi sa bunyag nakaambit kita sa iyahang sa kinaiya ni Kristo, nakaambit kita so nakaambit man kita kang Kristo, muna nga nahimo kita usab nga anak sa Dios. Pinagi sa bunyag. Sa migingon sa Galacia mga igsoon 3:27, gibunyagan kamo atong ipakita sa ato ang kuan. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So nakaambit kita ni anang kinaiya sa atong Ginoo. Si Kristo anak sa Dios, kita usab na apil niya ng pagkaanak sa Dios. Pagkasinagop, nahimo kitang adopted son of God. Muna nga sa may giingon diha sa muna nga og sa ingon manunod sa iyang bulahan nga kinabuhi. So nakaambit man kita kang Kristo pinagi sa bunyag, muna nga makaambit usab kita sa pagkabulahan sa kinabuhi sa Ginoo. Dito sa gingharian sa langit. Mo ni giingon sa ikaduhang Korinto, sulat ni San Pablo, kapitulo 1, bersikulo 20, no? Ikaduhang Korinto, kapitulo 1, bersikulo 20. Tumbasahon mga higala. Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Tungod niini moingon kita, amen. Pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Kung ang tanang saad sa Dios matuman diha kang Kristo. Muna kung mahiusa kita kang Kristo, natuman ang tanang saad, kaluwasan, kinabuhing walay katapusan. Wala nay luha, wala nay kasakit, wala nay kamatayon. Mo nay nasaksihan ni San Juan mga igsoon diha sa gisulat niya sa pinadayag, nasaksihan niya dito nga wala nay luha, wala nay kamatayon. wala nay gutom. Dinhi sa kalibutan mga igsoon, grabe ang gutom. Wala nay basta dito wala na tanan. Di na kita mamatay, wala nay pag-antos. Mo na nakita ni San Juan. Atong basahon sige parehag 21 bersikulo 4, no? Bagurata ng hisgot og langit, bagurata ng hisgot og impierno, kanang eschatology. So kini siya bilong gyapon siya sa eschatology mga igsoon, kay mao ni ang kinabuhi sa tao, no? Death, life, resurrection, everlasting life, purgatory, mo ni mga hell or heaven, mo ni ang eschatology nga topic. So dinhita sa gipadayag 21:4 sa migingon, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nabanhaw naman ang daang mga butang. Subaw na ni ang maambitan nato pinagis paghiusa nato kang Ginoong Kristo,
nga makaambit kita sa iyahang pagkabulahan, haruhay nga kinabuhi. Mo pinagi sa pagkahiusa nato kaniya, mahimo ta nga sinagop sa amahan, makaambit kita sa kinaiya ni Kristo, sa pagkabalaan ni Kristo, sa pagkabulahan sa atong Ginoo dito sa langit. Wala na luha, way kamatayon, kasubo, paghilak, kasakit. Sumala ka ng San Juan, gipadayag 21:4. So mo na ang ato ang sangputan, nindot kay itong sangputan kung kita makabalo ni ining kinabuhi sa tao, that we need to know Him and to love Him with all our heart, with all our soul. So mo na atong madawat kinabuhi nga walay katapusan. So at least nga karon buntaga nasayod ta niana nga busa sa mga kaigsunan nato diya nga wa pa nabunyagi, mga kaigsunan nato diya nga wa pa nahiusa sa simbahan, nga maoy timailhan nga ikaw ni naminaw sa tawag sa Dios nga mabalik sa iyang sabakan. Kay kung mahibulag na kita mag-igsoon bago ra ta naghisgot og impierno, nga ang requirements aron maimpierno ka, una katong schism or sumala ni San Santos na si Pope John Paul II, siya ang sulat nga apostolic letter nga Ecclesiae, sa may gingon niya nga schism or schismatic act is a grave offense against God. O mao ka na ang requirements nga maimperno ang tao, mga igsoon, kung mahimulag sa Dios. Kung mahimulag ta sa lawas niya, Efeso 5:23, nga ang simbahan mao ang lawas sa Ginoo. Og ang Ginoo nga mao ang ulo sa simbahan, kon iglesia mao ang manluluwas sa lawas. Mo na kung mahimulag ta sa lawas, unsaon pagluwas sa Ginoo kanato. Wala na. So nindot mo na nga gisugo sa Ginoo, no? Nga aron kini nga tawag milanog sa kalibutan. Kining tawaga si Kristo nagpadala sa mga apostoles nga iyang pinili. Aron nga kini matuman, gikan untaon to kasaysayan sa kaluwasan, mga igsoon, nagyud ang pagtawag sa 12, sa numero 12, mga igsoon, nga gikan kang sa pagpakasala sa tao kag-adan, nagsugod ang pagsaad sa Dios nga aduna gyud plano sa kaluwasan, pinaagis pagsaad niya nga kanang giingon niya diha sa babayi, nga adunay babayi nga mutunob sa bitin, nga kana reperado kana kang Santa Maria, nga bot pasabot nga babayi gisugdan, nahitabo kana nga padayon ang paghimugso sa plano sa kaluwasan. Og nahitabo kana diha kang Abraham, kang Jacob, kang Abraham, kay Isaac, kang Jacob, ug sa 12 ka banay sa apostoles. Ug ang 12 ka banay sa apostoles gikuha diha sa laray sa kaliwat ni Juda, ang kaliwat sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Og diha nakaambit kita, nahiusa ang 12 ka banay sa apostoles, ang mga Hudiyo, ang mga Hintil, ang mga langyaw, nahiusa diha kang Kristo. Nga pinaagi sa bunyag, mga igsoon, nahiusa ang mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo, nahiusa na diha sa Kristiyano, sa mudawat kang Kristo. Muna nga ang kaluwasan gusto nga ipalapnag sa tibok kalibutan, kay wala lang sa Hudiyo ang kaluwasan, kundi sa tibok kalibutan na, kay nahiusa naman diha kang Kristo, pinaagi sa bunyag. Muna nga gisugo niya yung mga tinun-an, Mateo 28:19, no? Nakabalo naman tani nga verse, mga igsoon, Mateo 28:19 ngadto sa 20. Ato ang atras dili na magsugod sa 18, mga higala, sa may giingon, miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini
sa inyong pagpanglakaw himuang nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsaon mga igsoon pagkahimo nga ikaw katawhan ka sa Ginoo? Unsaon pagkahimo nga apil ka niya ng katawhan sa Dios? Kinahanglan nga bunyagan ka aron maapil ka niya ng katawhan sa Dios. Ug madawat lang nato na nga bunyag mga higala. Ug madawat lang nato na nga bunyag kung moduol ka sa simbahan. Kay ang Ginoo nagbilin og makita nga kahimtang sa langit mao ang simbahan. Muna kung gusto ka sinatig langit mga igsoon, duol og simbahan kay nadiya ang kining Dios makita mabati. Mao na ang Dios mo na ngano unsa may meaning day sa langit mga igsoon? Unsa may meaning sa langit? Unsay pasabot sa langit? Ang langit mga igsoon mao ni ang meaning ngani sumala sa Filipino Catholic ning Catechism for the Filipino Catholic mga higala. Ang pasabot sa langit, ang langit nagkahulugan og kahimtang uban sa Dios. So ang pasabot ay sa langit may igsoon, kahimtang uban sa Dios. So diha sa simbahan naa ang lawas ni Kristo, naa ang Dios makita sa hulagway nga pan, no, pinaagi sa Espiritu Santo nahimo kana nga tinuod nga lawas ni Kristo. Muna nga sulod sa simbahan nakita nato, nakauban nato ang Dios, nisinati kita og langit. Muna nga mahimo ka nga makadawat na bunyag ug moduol ka sa simbahan. Kay mao kana ang mga sakramento, mga grasya nga makita sa gibilin sa Ginoo. So simple lang mga igsoon para mabalik ta sa ato ang pagkabulahan kaniadto. Nga mao ni ang tong purpose kanunay nga mo ila sa Dios, kanunay nga mahigugma kaniya pinaagis pagpasakop sa iyang simbahan. So nalig-on pinaagi niini nga misyon. Ang mga apostolis milakaw og nagwali sa tanang dapit samtang ang Ginoo naglihok uban kanila og nagpamatuod sa mensahe pinaagi sa mga timailhan nga nag-uban niini. So ang mga apostolis mga igsoon nagbuhat jud nga ipakaylap ang ebanghelyo, ang tawag ani mayong balita pinaagi sa pagbunyag sa mga katawhan gibuhat sa mga apostolis no Marcos 16:20 atong basahon mga igsoon nga gibuhat yun sa mga apostolis kining pamunyag, no, sa may gingon diya og nang lakaw ang mga tinun-an at ipakita sa ito ang screen mga igsoon. Og nang lakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa mayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo og nagmatuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila og nagahom sa pagbuhat og ilhanan. Mo na nga wa gyud sila pasagdib. Mo na nga almost 2,000 years na. Tin-aw gihapon og kanang presko gihapon ang ebanghelyo tungod kay naa ang Dios. Kay kung ang mga apostolis lang ang nagbuhat yan, wala gyud. Dili gyud mahitabo nga ang ebanghelyo tin-aw og tataw gihapon. So may buntag kanimo Juanita Silagan, may buntag sis, may buntag nimo dia. God bless you. Unhain ka man. Salamat sa pagtan-aw. Pwede na to i-share ato ang live o ato siyang i-share sa uban aron daghan ang makaambit niini. Good morning ka natong tanan. So dugang pa mahigala sa katapusan. So gibuhat sa Dios ni ana ang kaluwasan pinaagi sa iyang simbahan aron kita mabalik diya siya sa bakan o mabuhat nato ang ato ang kinabuhi. Unsa ang kinabuhi sa tao? Atong balikon ang kinabuhi sa tao, to know and love God. Mao gina ang purpose sa kinabuhi sa tao. Kung mawa na nga purpose mga igsoon, ambot lang og asa tapadong. The life of man, to know and love God. Sumala sa Biblia, sagradong kasulatan, sumala sa sagradong tradisyon nga gipasa-pasa
sa ato ang mga nag-una nga mga Kristohanong Katoliko, sumala usab sa sagrado nga magisterium o simbahan. So sa katapusan, ato ang tukion nga kadtong uban sa tabang sa Dios milawat sa tawag ni Kristo ug walay bayad nga misanog diini giawhag pinaagi sa gugma ni Kristo sa pagmantala sa maayong balita bisan asa sa kalibutan. So kita mudawat sa tawag sa Dios nga di kita pangayo og bayad. Muna nga kita usab ug unsa atong nadungog nga ebanghelyo o maayong balita ato nga isabwag. So nakatabang kita sa pagpalapdag sa ebanghelyo sa Ginoo sa iyahang plano sa kaluwasan, no? Muna nga apan buhaton nato ning kanang libre ba, no? Libre, walay bayad. Unsa may giingon sa Mateo og wa ko masayop 10:18 ba? Kalimot ata ni. Mateo 10:8. 10:8. Sa may giingon diha mga higala atong basahon sa Biblia. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinloi ang mga sanlahon, og hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Muna nga mabuhat kita ug mukuan kita nga way pagpangayog bayad. Muna hapit ta baling na. Okay. Muna mga igsoon nga sa pagsugod na nato, so nakadawat nata sa bunyag, nahiusan nata sa simbahan, nakasugod na ta pag ila sa Dios. Muna nga ato usab nga i-share sa uban nga dili kita maghunahuna nga mabayaran kita. Muna nga kini mao ni nga ato ni buhaton mga igsoon, mao ni ang bahandi, no, nga atong matigom dito sa langit. Kini nga bahandi nga dadawat gikan sa mga apostoles matinumanong gibantayan sa ilang mga manununod. Muna karon kini nga bahandi mga igsoon nagpasapasa na ni. Nga hantod karon nakaambit kita niining bahandi nga ang tanang mga matuohon ni Kristo gitawag sa pagtugyan niini gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Pinaagi sa pag-angkon sa pagtuo, pinaagi sa pagkinabuhi niini diha sa inigsuong pag-ambitahi, o pinaagi sa pagsaulog niini diha sa liturhiya o pag-ampo. Muna mga igsoon nga ang kini nga mayong balita labi na ang kanang gi-institute sa atong Ginoo nga misa, gipasapasa na, nagpasapasa gikan sa mga apostoles ila San Pablo, no, unang Korinto 8:26 nagipasapasa na nadawat ni San Pablo na nga pagtulunan gikan kang Kristo, gipasapasa ang pinaagi na ng santos nga misa, nahiusa ang tao ug ang Dios. So mao na ang ato ang ambitan kanang maayong balita diya sa santos nga misa. Muna nga pagtulunan nga nakaambit ang tanan niana. Kung makaambit niya ng santos nga misa mga igsoon, mao na ang pagtuman sa saad sa Ginoo nga sa umaabot nga panahon maapil ta niadtong walay maihap nga katawhan nga nakasulod na sa gingharian sa langit nga nagatubang na sa trono sa Ginoo, ug sumala sa saad ug unsay naambitan nga pagkabulahan sa Ginoo maambitan usab sa uban, no? Atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 24. Okay. Nagkanayon mga igala. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. 42 no, nabaliktad. 24 man ini. 42. Sa may gingon
og mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pakig sandurot uban kanila, sa pakigsalo sa pagpangaon og sa mga pagampo. So gipadayon to mga igsuon, kanang gitawag nato og liturhiya, mo na nga nakaambit ta karon kay tungod na sa mga pagpasapasa, pangapagampo og mga pagpangaon, kanang kini mga igsoon mo ni ang liturhiya nga nagpadayon, ilabi na sa liturgy of the Holy Eucharist. Mo ni nga karon nakaambit na kita sa tawag ani sa buhat sa kaluwasan nga ang kinabuhi sa tao mabalik diha sa kapag kabulahan, kay ang Dios bulahan sa tanang bulahan, og ang pamatuod nga ang Dios kanang gibalik niya ang kining pagkabulahan, na tinuod nga iyang gibalik ang bulahan, pagkabulahan sa ngadtos tao, gisugdan kana mga igsoon pagpahibalo kang Santa Maria, no, nga adunay mga mahimong bulahan, no? Sumala po diya sa Mateo 5 mga taong bulahan nga mabalik yun ang pagkabulahan kung kita mabalik sa Dios. Mateo 5:3 ngadto sa ngadto sa 5:11. So muna mga igsoon, diya natapos ato ang programa. So inapunta nga nakatabang kita, nakahatag kita og pagtulunan nga pinaginana ato ang masabtan ang kinabuhi sa tao, nga mosangko kita mabalik ta diha sa bakan sa Dios kung kita maminaw siyang tawag, maminaw siyang tawag og pinagi sa pagpasakop sa simbahan. Mo na nga kita balikon nato, may balaan nato nga kita naminaw siyang tawag kung kita kanunay nga magpabilin sa iyahang simbahan. So daghang salamat, og kini si Brad John Luparo nagingon ang Dios manalangin kanatong tanan. Magampo ta mga igsoon katapusan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead also into heaven, especially those who need your most divine mercy. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, may buntag ug daghang salamat ang Dios manalangin kanatong tanan. Daghang salamat mong kayo.
speak loud and my words be true. Let my Good morning day kang Glaze Manano. Daghang salamat sa paglantaw. Pwede na to i-share ato ang mga